Aron di bugag ko. Ana imong helmet. Hubo ah. Hoy, hoy, hoy. Hoy. Hoy, hoy. Hoy. 哎呦我的妈！ Love, ari ta ari, love, kay. Love ka nang kapuya lakaw, love. Ay, asa man gyud dapit ning payag di mo, love? Kini gud ako unsa man ni kanang nalipdan sa dakong balay. Yaw sa payag ni mo, love. Eh. Maling ko sa tadani, love, kay ito nga. Mag-istorya sa tag kuan ba? Love. Asa may mga saad ni mo diri nako, love? Kana maganahan ko, love ba? Iyan ba, love? Eh, imo medyo kung gimahal sa ka. Gimahal ko, love. Eh, gimahal ko. Eh, Ano nga, kaning nauna dapat mahalon jud na eh. Why makaakog? Pagkuha ni mo, love. Andam kog tagana. Na ako isugal akong kinabuhi para lang nimo. Sweet sa ko, love. Uy, yun sa ko, love. Kanang akong pagka kuan, love. Manang ako ging tingod gyud akong kinabuhi para nimo. Sweet sa ko, love. Ay, kailangan pa kay kumaminaw, love. Sige, daghan pa, love. Eh, ganahan kay kumaminaw, love. Una nga di gyud ka magmahay nako. Kung kita gyud magkadayon gyud sa tibok hantod sa kahangturan. Amen. Abi na kong stop. Muna na ako. Pabor ka ni bay. Wa jud bisan pag musinggit na sila diri, bay. Way makadungog ka na lalaki pati may mga wa diri. Ay, makadungog. Uy. Kita. Paita ni mga kuyog na kanang pahong-pahong eh. Yang daghan na kwarta. Daghan na, bay, kanang laki o daan oh. Kabag, imposible makay nagsugto na siya sa babae, bay, kung wala kwarta ka na. Ay, tsuraa sugtong ka na. Kanang babae ang anak kagupahab ka puti og wala kwarta. Unsa? Uy, siguro gani kanang laki ha. Wala tag-iya diri sa kaning sa anang kanang payag ug kaning kayutaan diri. Wa ka tag-iya ning kuwainan. Puro kayo. Kini, bay. Mo na natong tsansa. Matakit ni. Kini murag dato sa ning babae. Puti. Mistisa kayo. Nindot mag cuties. Nindot kayo. Basta ako una. Basta kay tiuni largo. Tiun. Katong sila bang ako may tiuna nimo pa. Magtiun dia. Uy. Nya sa ari ko pikas. Nya ikaw atos laki. Tiuni largo. Ano pa? Para di kalihok. Oh no. Forward march. April, May, June. Kita sa kong love, eh. Love. Di man igid, love, di kabiyaan gid, love. Kaya importante gid, love na. Ang imong kinabuhi, ako gid siyang kanang dipinsahan yun. Una, Love, malipay jud ko ano, love, ay nga. Di jud ko nimo biyaan magginom sa love. Di gid Ano, love, love. ha? Di gid ko, love, di gid ko mobiya gini mo. Police, hold up! Tawad. Ihatag barong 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 barong. Ay, lihok karon di buka ko. Tuho ana imong helmet. Hubo ah. Hoy, hoy, hoy. Hoy. Hoy, hoy. Hoy. 哎呦我的妈！ Kabantay ka ng haw dagan. Mao gyud. Ang kaliwata, abil kong maral. Ay dira. Miss, gawas imong tanang gitaguan. Pagpili. Kinabuhi ko ang panty hubuon. Love, ba man diri gibiyaan mga ikaw oya. Love is Ba? Uyab. Uyab gid ito niya bay tagaan gid abi ko kapon. Ang gani. Ya nga mo tuyo dire. Kwarta. Kwarta. Wala ko'y kwarta eh. Tagtong gid ay. Oh, maluoy na ako. Uy, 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 uy. Sus, guwapa ha, unta, uy, kwarta. Kwarta! Di, maigo na. Ito nga, ano? Sa man eh, wala mo kwarta ya gibiyaan ba ko sa akong uyab. Kaya ako ka niya sa may luoy. Uy, luoy! Uy, luoy, luoy, luoy! Kwarta tuyo, ano? Di, luoy kayo, babae. Uy, kwarta, gibiyaan pa sa uyab. Ikaw, kuno be. Tulisong ka, biyaan kasi mong uyab. Sana Di, kasabot na, kwarta akong tuyo. Dili, babae. Ang sa man ni kwarta, ang sa kwarta niya, bahala na kay. So, tagaan ti ka ako bahin unya niya. Wala ni dalon. Matay bay. Way klaro nito plano. Palpag gabay. Ang ipal nimo. Ang mga tulisan. Ginagawa mo. Sa mga tabo ani nga? Ang akong uyab, di ko pikap man noon ang hawak noon. Bahala ka diha kay ako mangita ko pang kwarta lain. Hasta la vista, bebe. Ang binuang eh. Nagtuo kong pulisan pero sa nag-uyab siguro din yung magkaraho ade. Parang ato ko doon ko to balik. Gago! Ay kabalaka oh. Ay kabalaka. Ana, Salamat kayo, ha? May problema. Ako, kanang manulisay ko pero manggiluluyon kay ko kasing-kasing man ang gawi kuyog. Lab, lab. Lab, saan itabo alab? Balik lagi ka. Balik pa man ka, ha? Oh, siyempre di kong balik nga. Ako ko ning uyab. Uyab din ni mo. Uy, asa tayo mag-iingon nga di ko nimo biyaan? Ay, ha? Na kay matangtang magsamot ang buhok. Nisaad ko anak lagi. Lab, Isaad ka, pero imo magibuhat! Bawla! isa may dimhadlo ka na may armas. Di ka magaga na. Ginaunsa ba? Ginaunsa, ho? Kasabot ka Wala ba? na, wala na. Ginaunsa? Wala nang buhok na ng buhok. Anak, sige nimo anak. Unsa ba, ha? Lab, Love! unsa? Di na gini ka mukuan ako lab. Ni palabi lang ganin. Katawan ang gadag armas. Eh, Sila ko na ba? Lab. Sila mo ito ang galag. Lab. Lab. Ka ba kay sabot ko kayo ka? Ayaw! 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 Lab! Lab! Lab!